Lab! Oh, saman. Alis ako lab, nanapit ako challenge lab ay. Ha? Tanaw mo. Ano ba na? Bato dali lab, nindot nga challenge lab. Na. Ay, bago man nakatulog sa 69, di ba? Oh, sama ka oy. Ha? Sige naman kang kaong kada kita na ko nimo kada. Sama ni siya oy. 2022 maron, kaong maron, ga kaong hinab habay ron. Kaya lisod kay panahon na 2022 dagag mabuang ron. Handok mo sa mabuang. Uy, gaya tabi. Sige naman ka. Sundan na ang challenge lab. Sundan na ang challenge ba? 69 man na. Sa man na kanang muhigda ko. Tapos mohayang ka. Ginagon. Ibutan sana ko ni. Ibutan siya magkagaong eh. Isa ba ako bili ko gamay. Ay, ilog ba sa magkain? Di ba? Nga di duman ta. Challenge na. Challenge na. Challenge ta. Buta ta. Challenge ta. Bantay ka, masig badakdak ka na po kanino. Dili lagi. Ato last time, nakita akong bata din sa lubot. Sige na ba? Higda ba? Nino tayo nga challenge lab. Nino tayo challenge higda ba? Higda. Oh, higda. Higda. Tara. Tara. Isa. Taro na, bro. Tara. Kabukat ya. Dili mo. Sa tuhod ba kapupot? Sige. Isa. Sige, magan. Hindi kay klaro eh. Lain man mo 69 man mo ang Dili, una pag ito pa to na usab. Kita ko yung lagi mo challenge Sige ba na ba? para mo ako 69 nun. Sige na bod, wala pa tanahuman. Kuya bud ani buang eh. Na. So Sige man ko kagkaon, mao bugatan kas mulaw. Ari ko putko. Sige, sige. Sige. Isa. Ay katawa. Ay, asa ko. Ay, asa ko bigkang-kangan eh. Wala ko na ka. Ano, magaling ko. Suka po bikangkang nimo ano bagay kang bikangkang ay. Isa. Tarong oy. Ano, isa. Ay si katawa ba? Hey! Ay si katawa. Sige! Sige! Di ba kakadaog na ako? Sige, tayan. Oh, gari. Oh, na ko kahayang na kahayang. Bakit kayo ko PL kayo mo pisliton? Gari, ora, tumitod. Isa ka limpitan. Ay, si katawa ba? Hugaw na limpitan. Katawa ba kina por dito lang yan. Kabukat ko yawa ka. Gila. Gay! Usa na gamit tay. Nagtaka ka muna kinap. Sada. Lagi dugo lagi. Sada nahulog. Eksabo.